So, okay class, sa review sa atong chapter 1, we already defined criminal law. So, what is the important thing of the definition sa criminal law? Importante kayo sa class nga mahibaw-an ninyo siya nga criminal law is the branch or division of public substantive law. Ngano gali siya nga public siya? Because it deals with the relation sa individual and the state. Mo itong akong gimension before nga ang mga criminal cases gani, di ba? Kung mo file mo criminal cases, it is captioned as People of the Philippines versus Mr. X. Ano man kay ang inyuhang criminal law or ang inyuhang commission of a crime is a crime against the state. So dili siya necessarily nga sa private individual party lang, but it is an offense against the state. Mo nang gitawag siya public. Ngano man gitawag po nato siya nga substantive because it defines rights, the state's rights to inflict punishment and the liability of the offenders. So here atong makonect ni nga kaning substantive law, a substantive feature of criminal law, there is a distinction between criminal law and criminal procedure, di ba? Atong nahibaw-an ganina nga ang criminal law is substantive. So ang criminal procedure is remedial. Ngano nga kanang unsa mga differences sa substantive and remedial mao ni siya. As to application, prospective ang application sa substantive law, your criminal law. Ang remedial, retroactive siya, meaning pwede siya mo atras. Okay, sa criminal law, prospective dapat siya, pero ang exception ana is kung favorable siya sa accused. So, exception siya nga kung favorable gali siya sa accused class, pwede siya nato pwede ta mo atras, pwede siya nga mahimong retroactive. Okay, so you will learn later on pod nga unsa man day pod o kung favorable ba sa accused kaning retroactive mo na dyan na siya kung favorable sa accused, dili necessarily because we have the exception to the exception. Kanos ama na siya kung bisan pag favorable siya sa accused class ang mao nga balao, dili ta maka-apply in atras or retroactive kung ang accused in the first place is not kuan kanang dili siya angayan tungod kay habitual delinquent siya, or if in case the new law expressly made inapplicable to the pending actions or existing causes. Kung ang new law mismo ning provide siya nga sa iyang provision kanang bag-o kita nga balaod nga gigama, ang provision miingon mismo nga this law shall apply only to cases nga which will be filed after the effectivity of this law. Na maingon ana ang mga provisions sa balaod, or kung expressly niingon jud ang balaod nga this the provisions of this RA 123 shall not be applicable to pending actions or katong mga actions nga naanay pending nga kaso kay na commit previously pa sa pagka-effective sa mao nga balaod, or existing cases na or causes of action nga kanang na-commit siya before na effective ang balaod. So there are instances sa class nga ang bag-o nga balaod mo sulti mismo ana. So kung naagalingon ana sa balaod class, dapat dili ka mo retroactive apply sa ato ang criminal law bisan pa kung makita nimo nga ang penalty sa bag-o nga balaod is favorable to the accused. So as to who shall pass the same law. So, sa criminal law, being a substantive law, is passed by the legislature. So, kinsa man ni sila? Katong Congress, which is composed of the kaning lower house or upper house. So, ang lower house, mo na siya ang House of Representative, mo ni atong mga congressman. Ang upper house is mo ni siya ang Senate, nga kaning gi-represent ani ang sa national. Okay? How about sa criminal procedure or sa remedial law? A remedial law class is only passed or promulgated as a general rule by the judiciary or the Supreme Court. So, Supreme Court ang magamaani. Pero there are instances nga it may be promulgated by the legislature. Meaning, katong jurisdiction sa courts sa BP 129. Kanin jurisdiction sa courts na to class na makita na to sa BP 129. Unya, naapoy amendments ng BP 129 which was passed by the Congress. Pero as a general rule, ang remedial law class
gibuhat na siya or gipromulgate na siya sa Supreme Court of the Philippines. Okay? So, who enact criminal law mo ni siya? Congress, lower house, and upper house. Unsa man ang limitation po sa Congress class to enact penal laws? Kay kung di ba kana sila man ang naikatungod nga mo enact or mo gama sa mga balaod, so unsa man ang mga limitations? Kay dili man sa tanang panahon kung hatagan na tuog kanang mura bitaw power si Congress nga wala man lay limitasyon, pwede ta nga mugama si Congress nga og balaod nga ang tanang mga pangit sa Pilipinas i-punish, di ba? Or ang tanang mga bayot dapat iprisuhon bisan pag wala sila'y gihimo nga sa laod, di ba? So nasa mga limitasyon class nga naman kay nabi apod tay gitawag o kanang Bill of Rights. So kaning Bill of Rights class mao na siya ang naglimitar sa mga kanang power sa government nga iyaha nga magamit ba against individual. So mo nang gi-lay down po na siya sa atong constitution kung unsa pod ang mga limitations sa power sa Congress to enact penal laws. Okay, so ang limitation sa Congress class mo ni siya, number 1, must be general in application. Unsa may pasabot og general in application? It does not violate the Equal Protection Clause and the Due Process Clause. Unsa maning general meaning it applies to all, dili kay ingon nga magpili lang nga katong akong ginaingon ganina nga kanini asya nga mga balaod mo apply lang ni siya sa tanang mga bayot. Okay, so ang tanang mga bayot nga itumon og ilok mao ra ni siya ang coverage ani nga kanini ang maong prohibition or kanini ang punishment. Pwede ba na siya? Dili nganuman it violates the generality nga principle kanini general application principle class. Dili generality principle nga characteristic sa criminal law ha, general application doctrine or principle which requires nga ang balaod gali kung inyo na siya nga gamon din ha Sir Senator, dapat dili lang na siya ingon maglimitar or mo favor sa kanang one group of individual, dapat covered sa tanan. Okay? So, asa man ninyo makita ng Equal Protection Clause o Due Process Clause? Mao ni siya ang kaning Due Process Clause sa Constitution. No person shall be held to answer for criminal offenses without due process of law. Mao na siya ang Due Process Clause. Ang another thing you need to know is no felony shall be punished by any penalty not prescribed by law prior to its application or prior to its commission. So, mao ni siya ang katungnulom krimen ninyo. Mao ni dinhi ang ani ninyo makitaan sa Article 21 ug 22 sa Revised Penal Code. What is the second limitation? Must not partake of the nature of an ex post facto law. Mao to akong gi-mention kanina nga kana bitang prospective siya. So, kung ang balaod gali class na commit kintahay o nagama ang balaod January 1, 2022. Okay? So, sa January 1, 2022, moving forward na siya class. So, tanang mga crimes nga na-commit after January 1, 2022, mao na ang coverage sa inyuha nga balaod. Okay? So, unsa man ang retroactive or ex post facto law, ang ex post facto law class kanang mo apply nga pinaatras. Okay? So ibutang na to January 1, 2022 ang ato ang balaod na effective. So kanini ang January 1, 2022 mo na siya ang balaod nga kanang ni effective. So prospective siya. So, from January 1, 2022, mo na siya ang kanang prospective application. Dapat unta nga kanang pag-apply sa balaod. Pero, kung ang pag-apply nimo nga pinaatras, meaning from December kintahay 31, 2021 backwards, mo na siya ang retroactive. Mo na ang ex post facto law. Pero nagpasabot ba nga ang ex post facto law immediately kanini ang prohibited siya? Dili. Ang ex post facto law, prohibited lang siya kung ang pag-apply niya pinaatras, makapasevere na hinuon or makapasamot na hinuon sa penalty. For example, class, butang na to.
Sa December 2021, na-commit siya ang crime. So ibutang na to particular crime nga ibutang lang na to crime nga na-commit siya against property. So kani kitay particular crime against property, ang iyaha kintahay nga punishment is ibutang lang nato prison mayor. Butang nato ha, prison mayor ang ato ang kanang penalty. Unya ang balaod nahimong effective, butang nato kato same thing, same date, January 1, 2022, mao ni siya ang effectivity of the new law. Unya sa new law, ang same act nga katong na-commit bitaw sa December 30, 2021, same act punished by previous law. Ang iyaha nga penalty na kay ibutang nato reclusion perpetua. Okay, so ang ex post facto law class nga prohibited is kanang i-apply nimo ba ang new law nga nahimong which became effective January 1, 2022 to a crime committed before that. Unya ang effect niya is mopadako na hinuon ang penalty, mao na siya ang ex post facto law. Pero in relation to the retroactive application sa law class, di ba allowed man ta nga mo-apply ta retroactively kana mo-atras ta if it favors the accused? Do you remember that? Mao na nga not in all types nga ex post facto law is punishable or prohibited by the Constitution. It is punishable only when it makes the penalty severe ba, more severe than the penalty imposed for the act at the time it was committed. Okay? So, mo ni siya ang mga nature sa definition sa ex post facto law. Number 1, makes criminal an act done before the passage of the law and which was innocent when done and punishes such act. Okay, so ipasabot ana. Meaning sa December 1 o December 2021 class, kana nga act nga gibuhat kintahay ni Mr. X, dili pa na siya punishable. Okay? Nahimo lang siyang punishable pag January 1, 2022 nga nahimong effective ang katong nga mao nga balaod. Unya imong iatras. Imo kita yung filean siya kaso niya applying the January 1, 2022 nga kanang balaod. Unya atong time nga gibuhat siya, dili pa siya kriminal. Okay? Innocent, dili pa criminal ang mao nga act. Innocent pa siya. So mo na siya aggravates a crime and or makes it greater than it was when committed. Parehas akong example ganina. Sa December 30, 2021 ang mao nga krimen kuan na siya while gihimo siyang criminal act kay define siya pero prison mayor pa ang iyahang penalty. Unya sa bag-o nga balaod reclusion perpetua. Kung imong i-apply ang bag-o nga balaod effective January 1, 2022, imong gi-aggravate ang crime. So mo na ang ex post facto law. Number 3, changes the punishment and inflicts a greater punishment than the law annexed to the crime when committed. O mao gyapon to ang ako ang gihimong example nga nahimong reclusion perpetua na siya. Number 3, alters the legal rules of evidence and authorizes conviction upon less or different testimony than the law required at the time of the commission of the offense. O for example, ani class, sa kuan kintahay kaning ato kintahay nga crime nga felony nga gitawag nato og kuan kaning atong felony bitaw class nga kaning crimes against crimes against national security and the law of nations na tay gitawag og felony called treason. Kani nga treason class ang requirement ana para mo convict ka sa crime of treason is the two witness rule, meaning duha ka witnesses ang imuhang kuan nga dapat consistent sila sa ilahang pag-testify for the treasonous act against the individual. Unya
kung naay bag-o nga balaod class, ibutang na to. Effective gihapon January katong treason kintahay, di ba? Mao man to ang existing nga balaod. Unya mao na siya ang balaod nga effective while na commit ang treason. Butang ta ha. Unya kahuman pa naay bag-o nga balaod effective January 1, 2022. Unsa man ang giingon sa bag-o nga balaod? Niingon ang bag-o nga balaod nga ang conviction sa treason mag-require na lang og usa ka witness. Okay? Or no. Sorry. Ang mao nga balaod mag-require na lang o mag-require siya og more than 2 witnesses. So ibutang na to, i-aggravate niya ang requirement. So magkuan siya class kanini ang wait for a while class ha, kay kuan sayop, sorry. So sakto to katong example na to ganina nga ang iyaha nga requirement na hinuon is mag-require na lang siyang usa ka witness, meaning mas sayon na hinuon ang pag-convict sa iyaha. So unlike sa existing law nga nag-require siya og stringent, unsa may pasabot og stringent huot nga requirement ba nga dapat 2 witnesses ang mo testify against the person or against the accused. This time sa bag-o nga balaod nag-require na lang siya og usa ka witness, meaning mas sayon na lang hinuon ang conviction. So in that case unfair na siya, di ba? So sa previous nga balaod nga applicable when the time was committed, ibutang ang crime na commit September 1, 2021. So ang effective unta-unta nga ang requirement unta ana nga time is ang katotoang 2 witness rule. Karon ning effective ring January 1, 2022 nga law nga nag-require og 1 witness rule na lang para ma-convict sa person sa iyang treasonous acts. That is that is unfair sa katunga akusado nga nakakommit sa krimen nga ato nga time nga effective pa ang 2 witness rule. So mao ni siya ang alters the legal rules of evidence. So ning authorize siya og conviction upon less or different testimony than the law required at the time of the commission of the offense. Okay? So deprives a person, assumes or regulates civil rights remedies only, in effect imposes penalty or deprivation of right for something which when done was not was lawful. Okay, so kana na ang law nga magama kintahay o kani murag regulation ra kitahay nya kauman pa nagbutang siyag penalty. Unya lawful ang act nga iyahang gi-perform sa mao nga individual. Number 6, deprives a person of the accused of a crime some lawful protection to which he has become entitled, such as the protection of a former conviction or acquittal. Okay, so kani bitawon double jeopardy class. Ang double jeopardy class, it relates to your item number 6. Ang double jeopardy states nga kung the same act gali unya gipasakahan kag kaso unya na acquit ka anang for that same act, dili na ka pwede nga pasakahan og another kaso based on the same act nga naman na may acquittal. Okay? So dili ka pwede nga pasakahan og lain na pong kaso murabag pangitaan kag lain nga kaso for the same act kay ngano gi-acquit na good ka for that act. Mo na gitawag og prohibition against double jeopardy. So ibutang nato naibag-o nga balaod class effective January 1, 2022. Unya sa January 1, 2022 nga balaod, next stage siya nga ang kananaang prohibition against double jeopardy will not be applied if the kanang for this law for acts committed under kaning this law. Butang nato. So ibutang nato ang iyahang crime nga na-commit kintahay is effective ang effective nga balaod sa kanang iyahang krimen nga na-commit is adto pang before nahimong effective nini ang January 1, 2022 nga law. Unya that time naa siya lawful protection against double jeopardy. Na here comes another law nga effective January 1, 2022 removing that protection. Kay ang giingon sa bag-o nga law nga ang katong double jeopardy prohibition shall not apply for acts defined under this law. Moingon kita hay. So that law is not kaning not valid. Ngano man
it partakes the nature of an ex post facto law. Unya, tungod kay ex post facto law siya, it is a limitation of the power of Congress to enact such law. So, dili siya effective class. Okay? Unsa man ang third limitation sa Congress, must not partake the nature of a bill of attainder. Unsa man ang bill of attainder? Kana bitaw legislative act class, kanang gigama nga balaod nga mo inflict diretso og punishment without trial. Kada bang diretso nga pagka-commit niya, automatic preso. Nga na ba? Pero wala siya gihatagan o kaning walay proseso nga agian ang akusado, or dili siya gamatawag og akusado kay wala goy information nga i-file sa court. Diretsuhan man siya og file og kaso. So mao na siya ang bill of attainder. Okay, another one, must not impose cruel and unusual punishment or excessive fines. Mao na siya fourth limitation sa Congress. So mao ni siya class ang substance or ang rational ngano nga naatay gitawag og RA 9346 nga giprohibit na jud ang imposition of death penalty. This is in relation to this kaning to this limitation, fourth limitation sa Congress. Unsa may mga unusual punishment class, for example, nag-jaywalking ragali ka dinha, gipakuan ka, gipa umigasan ka, mo na ang penalty, or jaywalking unya nagkuan ka kaning gi impusan dito ka death penalty. That is an excessive and an unusual, cruel siya nga punishment. So dili pwede nga muhimo ang ato ang Kongreso og mga balaod nun class nga kanibitaw mag-impose og penalty nga excessive sa kanabang dili bagay sa gibuhat. So for example, nakasagpa lang ka dinha og tao kay imong gimalign or imong nakita kay gihimo nga slanderous act, agad-agad patay, death penalty agad. So dako ra kayo og gintang class ba ang disparity sa crime committed and that of which kanang penalty nga gihimo sa crime nga perform nga crime, dako kayo siya og kanini ang gintang. So mao na siya ang excessive unusual penalty. Okay? So we go to the sources of criminal law. Ang sources of criminal law kay bao naman tanong nga revised penal code which became effective January 1, 1932. Special penal laws, presidential decrees issued during the martial law. And mo ni siya ang inyong hibaw-an nga, di ba, ang Congress ra ang magama sa kaning balaod sa Pilipinas class. This time sa panahon manggod ni Marcos, sa ihang amahan pa Ferdinand Marcos. Ang power to make laws was lodged or naa siya nahimutang sa executive department sad. Di ba ang executive department, we learned sa previous na to nga meeting nga naatay tulo ka department sa kanang Pilipinas. Ang first is executive, sunod legislative, sunod judiciary. Ang executive mao na siya ang legislative legislative mao na siya ang mo-make sa mga balaod. Ang executive mao na siya ang mo-enforce sa balaod. Ang judiciary mo na siya ang mo define or mo kaning mo na siya ang mo interpret sa balaod. Okay? So mo na ang mga roles nila karon presently, pero during the martial law class, the legislative and the executive, the making of the laws, which is the power of the kaning legislative class, is also lodged in the President of the Philippines nga executive. So mao na nga time nga ang presidente sa una makahimo siya balaod at the same time enforce them. Okay, so mao na siya during martial law. Okay, so here we will define or differentiate mala in se and mala prohibita. So ang mala in se class is mo ni siya ang generally mo ni siya ang mga felonies defined under the revised penal code. It is wrong from its very nature. Ang mala prohibita class, wrong because it is prohibited by special law. So mao po ni siya class ang mga crimes nga na-commit in violation of special penal laws. Okay? So ang mala in se generally mao ni siya ang naa sa revised penal code. Okay?
Good faith. Can you use good faith as defense sa crimes against in violation of the revised penal code? Yes. Sa mala say good faith is a valid defense. Okay? So, unsa man ang exception ana nga dili pwede nimong gamiton nga defense ang good faith if it is a crime which is a result of culpa or kanang negligence. Pero sa mala prohibita, good faith is not a defense. So class, kung maka-violate ka sa balaod, for example, naay balaod kintahay nga illegal possession of kaning kuan, kana prohibited blah blah blah. So, kana naa siyang kanang balaod class, when you commit or when you possess that kaning matter and it is prohibited by that special law, special penal law, then you are liable under the kanang mala prohibita principle. Ngano man, dili ka makaingon hala wala ba yan na nako tuyo Good faith ba yan na? Wala ba ko intention? So, good faith is not a defense. When the law defines nga prohibited na siya, when you commit the act, dili ka makaingon nga wala na nako tuyo Okay? Criminal intent. Criminal intent, is it an element? Sa mala say yes. CI or criminal intent is an element. Pero sa mala prohibita, CI is immaterial but still requires intelligence and voluntariness. Okay, sa degree of accomplishment of crime, unsa man ang degree of accomplishment sa crime katong attempted, frustrated, and consummated. Sa mala say yes, taken into account na ang kanang attempted ba siya, frustrated ba siya, or kaning consummated na siya. Pero sa crimes prohibited under special penal laws katong kanang mala prohibita, they are not taken into account. Kung makomit siya, walay gitawag og attempted, walay frustrated, consummated jud ang inyong tawag ana kung sa special penal laws. Sa mitigating and aggravating circumstances nga we will learn later as we start sa atong article 11, 12, 13. Kana naa siya, kanang atuban na siya ma-consider sa mala say yes. Pwede na to siya ma-take into account to identify kung unsa ang penalty nga i-apply for that particular accused. Pero sa mala prohibita, they are not taken into account class. Ang mala prohibita, again, kung na-commit nimo na siya, walay gitawag mitigating, walay aggravating circumstances. Degree of participation. Unsa man ning degree of participation? Pasabot ba ikaw by principal, ikaw by accomplice, or ikaw by accessory? Dire sa mala say class, yes, ma-consider nato ang participation, unsa ang involvement sa each individual nga ning tabang sa pag-commit ani nga krimen. Ato siyang gipunish as principal, mas dako iyang punishment. Ma-punish siya as kanini ang accomplice, lower siya o punishment. Lowest kung accessory lang siya. Pero sa mala prohibita, wala. All who participated the act are punished to the same extent. Same ang extent niya class. So, bisan paggamay rang imong partisipasyon din ha. For as long as you participated in the commission of the crime punished under the special penal law, you will be punished to the same extent sa katutuang mo'y nangulo ninyo. Okay? Stages of execution. Sa stages of execution, attempted, frustrated, consummated na ana siya sa mala say. Mao na siya nga atong i-learn sa Article 6 later. Pero, diri sa crimes punishable under mala prohibita, nga kaning kaning gipunish siya under special penal laws, walay gitawag nga stages class. Consummated na siya, agad-agad. Persons criminally liable, dire, principal, accomplice, and accessory, dire, only principal is liable. Ngano man mo yung matag only principal is liable, ngano man sila baya pong tanan matawag na tong principal at o ba siyang matawag nga accomplice lang. Kung ni participate ka ana, kuan jud ka kanang principal jud ka bisan pag unsa ka gamay ang imuha nga participation. The penalty of the offenders, you have to take note, is the same whether they acted as mere accomplices or principal. Mao na ipasabot na ko class. What laws are violated? Generally, mo to ang mala say, mo to ang akong giingon nga kuan siya, revised penal code. Special penal law siya kung mala prohibita. Division of penalties. Ang sa penalty diri sa kuan natay gitawag og
maximum, medium, o minimum. Naani siya dire sa degree sa malainse. Pero sa special penal laws class, walay division, walay minimum, walay medium, walay maximum. Okay? So, you have to remember that. Okay? Sa characteristics ta sa criminal law, you already learned sa general territorial perspective. Okay, generality kanang the penal law of the law is binding on all persons who live or sojourn in the Philippines. Unsa mga exception ato? Katutuang mga gidefine sa general exceptions to the generality principle katong treaty stipulations. Okay, for example, basis agreement sa Philippines o sa US, visiting forces agreement sa Philippines o sa US. So bisan pa ang kanini ang mga US Army, US Navy naa sila sa Pilipinas tungod kay naamantay treaty. Unsa man ang treaty class kana bang murag kontrata sa lain nga nasod. So naamantay treaty, kontrata with the US. Naamantay gilay didto nga mga kasabutan nga kung kanini ang galing mga military personnel sa kaning US while naa sila sa Pilipinas or nag-reside sila sa Pilipinas unya nakakommit sila aning mga offenses in relation to the performance of their duty, dili ma-apply ang criminal law sa Pilipinas. I-hear sila under the criminal law of the US. So mao ni siya ang example, visiting forces agreement, which is an example of a treaty or a contract entered into by the Philippines and the US. Okay? What is the second exception to the generality principle? Number 2, laws on preferential application. Unsa may pasabot o kaning kanang preferential application class? Minibang nay preference ba sa pag-apply? Sama ra guna sa imuhang kuan class na kay crush 1 and crush 2. Ang crush 1 nimo, ang number 1 crush nimo mo na siya ang bright, guwapa, dato. Ang crush 2 nimo, bright lang siya ug dato. Pero dili siya gwapa. So ang imong preference, imuhang crush 1, mo imong gipili. Okay? So mo na siya ang preferential application, meaning while naay balaod nga kanang criminal law sa Pilipinas, however, naay lain nga law which you will apply in preference or kanang imo siyang i-apply in priority ba? Kanang dili mo siya i-apply ang katong criminal law sa Pilipinas. So, unsa may mga example ani? Example, member sa Congress. Under your Section 11, Article 7 of the 1987 Constitution, kaning Congress ninyo class, while mag-speech sila diri sa Congress or any committee, ang inyong mga congressman class are not liable for libel. Ngano man, libel or slander. Ngano man class, kung imo silang ipa-liable sa libel o sa slander class, kaning usaon pa man nila pagtingog kintahay kung naa sila yung mga investigasyon kay agad-agad filean nam sila kaso. So mo nang nay preferential application for the members of Congress in any speech or any committee while nagperform sila sa duty. So mo ang preference nga imong ang preferential nga application nimo class, imong i-apply ang Section 11 Article 7 of the 1987 Constitution, not the law sa defining or the revised penal code defining libel o slander. Okay? So another preferential application class, as far as ambassadors or public ministers of foreign states are concerned, ang imong i-apply dili ang criminal law sa kaning ang revised penal code sa Pilipinas. Ang imuhang hatagag preference in application as far as ambassadors or public ministers are concerned ay RA 75. So unsa man ang RA 75? Niingon ng RA 75 nga ang ambassador kuno or public minister of any foreign state authorized and received as such by the president or any domestic servant, ilahang mga kuan kan assistance ni class kaning domestic servant of any such ambassador or minister are exempt from arrest and imprisonment and whose properties are exempt from restraint, seizure and attachment. So unsa man ang kapasabot ani class, kung ambassador gali ka, received ka sa ni Marcos ni BBM karon as ambassador in the Philippines. Butan na to ambassador kita sa South Korea. Received ka and authorized ka to perform your duty by BBM diri sa Pilipinas while you are performing your duty. Unya nakakommit ka og offense class.
your RA 75 class will apply, meaning dili ka i-arrest o dili ka i-imprison or i-apply ang criminal law diri sa Pilipinas. Unsa may i-apply? Other criminal law sa ilaha, sa Korea ba? Okay? So, warship rule. Unsa may pasabot og warship rule? A warship of another country, even though docketed in the Philippines, is considered an extension of the territory of that country. Okay? So, ayaw in taon pag-apply sa kanang criminal law sa Pilipinas kung naay warship nga nag-dock kintay din sa Subic Bay naa sa Pilipinas. Unya ang aton generality principle, di ba? Kanang ang criminal law kuno will apply to those who live or sojourn or who resides in the Philippines. Unya kana nag-reside man sila sa Pilipinas kay nakadock gud sila sa Subic. Pero tungod kay warship man siya, naaman siya sa sulod sa warship sa butang na to US, then ang US law atong i-apply. Okay? Ang third na to nga kaning exception sa generality principle is katong principles of public international law. So kinsa man ang mga covered ani nga exempt sa provision sa revised penal code. Sovereigns, other heads of state. O sabi pasabot ana kaning mga presidente, kaning king o queen, dili na sila pwede ato ang ipunish sa Philippine criminal kay exempt siya sa revised penal code. Unsa may apply nila? Then we apply the kanang ilaha nga criminal law kay exempt pa na sila sa provision sa ato ang law. Okay? So unsa man ang kanang unsa may gibasihan nato ani mo ni siya ang Vienna Convention on Diplomatic Relations. Okay, but you have to remember nga under this exception sa principles of public international law, kaning consuls bitaw o consular offices class are not exempt from local prosecution. Meaning, kung naay consul kintahay sa England, kanin ni ang mga officers or consular officers, kung naa sila sa Pilipinas, nakakommit gali siya diri sa sila sa krimen diri sa Pilipinas, covered sila sa atong Philippine criminal law. Ngano man dili man sila covered sa definition sa ambassador, dili siya heads of state, dili po sila sovereigns. Ang consuls class and consular officers are not exempt siya from local prosecution, meaning pwede sila ma-cover sa Philippine criminal law. Okay? Territoriality principle class, you already learned this one nga kung makommit siya diri sa Pilipinas or sa katong extension sa atong territories, mo apply jud ang atong Philippine criminal law. Okay, so you have to know class unsa ng Philippine territory na ay terrestrial jurisdiction katong sa yuta, fluvial jurisdiction kaning ato ang mga interior waters, area jurisdiction kanang sa ibabaw, kanang naa sa kahanginan, nate jurisdiction ana. So kung naay makommit nga mga crimes within the Philippine territory class or sa extension sa Philippine territory, example kana mga embassies nato nga naa sa US, naa sa Korea, naa sa Japan, kana naa class extension na siya sa atong territory. So bisan pag naa na sa Japan na commit ang krimen unya within the grounds siya sa Philippine embassy, bisan pag naa na siya sa Japan, considered siya as Philippine territory, meaning i-apply ang ato ang revised penal code because that is an intra-territorial kay within man sa Philippine territory, intra-territorial application. So, napoy mga instances natin gitawag extraterritorial application of the revised penal code, meaning katong mga offenses nga committed outside the Philippines. Mao to siya class ang ako ang gi-discuss previously about the extraterritorial crimes under Article 2. So unsa man to mga extraterritorial crimes under Article 2? Mao to siya ang katotoang atong na-learn nga crimes committed aboard Philippine ship or airship. Okay, unsa man ni Philippine ship or airship? Kani ba mga commercial flights na to class ba, commercial shipping? So kung nagkuan na siya class, kung kani mga Philippine ship or airship, ana gali makommit within or kanang on board ana na ang mga commercial flights or ships, kuan ka kanang intraterritorial na siya nga application, meaning i-apply ang imuhang i-apply ang extraterritorial din siya nga crime class, unya i-apply ang ato ang
Philippine Criminal Law. So when do you apply, class, kanini ang article paragraph 1 nga crimes committed aboard Philippine ship or airship. Okay? So the RPC is applied to Philippine vessels if the crime is committed while the ship is trading, or meaning nag-traverse siya ba, nag-agi siya, naglutaw siya sa Philippine waters, meaning sa ato ang mga interior waters, or the high seas. Unsay pasabot og high seas? Waters not under the jurisdiction of any state. Okay? Kay kung mosulod na gali ka sa lain nga state, class, ayaw paghisgutar o paragraph 1 nga extraterritorial crime. Nga naman, na lahi na nga rule ang inyong i-apply, ana, class. Okay? So, sa paragraph 1, you have to remember nga dapat ang ship or kanang inyong flight na siya sa Philippine water, or bisan pag outside siya sa Philippine water pero naa siya sa high seas. Unsay pasabot og high seas? Kanang wala pa siya mosulod sa jurisdiction sa other state. Okay? So, you have to analyze, class, if the crime is committed on board Philippine ship or Philippine merchant ship or a ship or vessel, kung while trading gali siya or nag-agi pa gali siya sa Philippine waters, ang effect ani, class, is intraterritorial, meaning imong i-apply ang RPC. Okay? I-apply nimo ang, kung Philippine waters pa siya, class, Philippine waters, i-apply nimo ang intraterritorial application. The RPC applies. Nganong intraterritorial man? Of course, malamang within pa siya sa Philippine territory, kay Philippine waters pa man siya. Kung high seas na gali siya, class, matawag na nato siya extraterritorial. Ngano man, wala naman siya sa Philippine territory. So, extraterritorial crime na siya, class. However, you still apply the RPC, class. You still apply the revised penal code. Ngano man, naman ka, on board man ka sa ship or Philippine merchant ship or airship. So, kung nakumit gali ka on board that Philippine ship or airship, kung naapa sa high seas, while it is extraterritorial or while it is outside the Philippine territory, your RPC still applies. So, nga naman, because of your paragraph 1 of Article 2 sa Revised Penal Code. Pero, if you enter na gali siya, class, the territorial waters of another state, that's a different story. Nga naman, it is extraterritorial. Nga no extraterritorial man siya? Of course, malamang gawas siya sa Pilipinas. Pero, this time, class, dili na nimo ma-apply ang kaning paragraph 1 nga crimes committed aboard Philippine ship or airship. Unsa naman inyong i-apply? I-apply ninyo ang French rule or English rule. Okay? Unsa man ang French rule or English rule? Ang French rule nag-ingon, the flag or nationality of the vessel determines the jurisdiction sa mao nga krimen. Ang English rule kuno, ang local or situs of the crime determines the jurisdiction. Unsa may pasabot of flag or nationality? Kung asa ba na register ba ang imuha nga vessel? For example, ang vessel kintahay is na register sa French. So French, ibatan na to kanini ang na kuan siya, French vessel siya, kay na register siya sa kanang France. Okay? So, ang French law ang mo apply. Kay ang flag or nationality man, or butang na to, Korean flag na siya. Korea siya gi-register ang mao nga vessel. Then, the Korean flag will apply. Korean law will apply. So sa English rule, class, lahi po na siya. Mao siya ang opposite. So, while Korean flag ang nagunit niya, anang mao nga vessel, ang local or situs of the crime, meaning kung asa siya naglutaw ang mao nga barko, maoy atong i-apply. Mao na siya ang English rule. Okay? So, diri sa kaning ang Philippines mangod, class, ning apply ta, ning adhere ta sa English rule. So, while the Philippine ship or airship is trading or nag-agi siya sa kanini ang territorial waters sa other state,
atong i-apply, extraterritorial crime siya. So, i-apply nato ang situs of the crime. Meaning, kung asa nahimutang or naglutaw ang atong Philippine vessel. So, ibutang nato ang Philippine vessel nato naglutaw sa Japan. So, Japan law atong i-apply because we adhere to the English rule. Except or unless the crime merely relates to the internal management of the vessel. So, kung ang crime class nga nakumit kintay on board that Philippine ship merely relates to internal management, meaning ang ilaharang kuan kanang ibutang nato management lang kintahay, ning sukol kintahay siya sa ihang boss, unya ihang nasagpaan ang boss niya, or kanang wala kintahay siya mo comply kintahay sa ilahang rule didto nga in order ang ilahang kanang kintahay. For example, nag-away sila, physical injuries kintahay, kana naa siya class internal management ra sa vessel, within sa vessel. So kung internal management sa vessel, then we apply the Philippine criminal law. Ngano man kay exception man siya. Again class ha, kung ang Philippine merchant vessel na to class nag-agi gali siya or nagsubay siya sa interior water na siya, naglutaw na siya sa other country na siya class, extraterritorial crime siya, di ba? Kaya wala nam siya sa Pilipinas. Pero we apply the English rule. English rule says nga ang criminal law kuno sa lugar kung asa na siya naglutaw ang kanini ang mao nga merchant vessel mo apply. Pero ang exception ana kung internal management lang ang nagrelate ang mao nga krimen. So kung internal management lang siya, ang atong i-apply class is ang law na sa Philippines. Balik ta, kay Philippine ship man siya. Okay? So, as a general rule, criminal law of the host country applies. Katong country nga kung asa siya naglutaw. Philippine law applies only when the crime relates to internal management of the vessel. So, I hope you understand that class ha. So, mo na siya ang kanang levels of application. So, sa paragraph 1 ninyo class, again, ang paragraph 1 sa extraterritorial crimes applies only when the Philippine vessel is in the Philippine waters, trading Philippine waters, or the high seas. Unsa gali ang high seas? Waters not under the jurisdiction of any state. Okay, kung territorial waters gali siya sa other country na, we apply the French rule or the English rule. Unsa man ning French rule and English rule, you already understand. So, ang Pilipinas class, again, ning adhere ta sa English rule. So, mo ni siya ang meaning sa English rule. Okay? So, unsa man ang paragraph 2, katong forging, counterfeiting coins or currency or Philippine notes, kahibaw na mo ana. Forgery is committed abroad and it refers only to Philippine coins. Kung Philippine coins ang subject sa forgery or currency note, bisan pag abroad siya na commit, then liable gihapon ka. Number 3, third nga extraterritorial crime should introduce into the country the above mentioned obligations and securities. So imong gi-introduce tong forged nga coin. Number 4, public officers or employees commit an offense in the exercise of their functions. So unsa man po dinyo pagkahibaw nga ang kanini ang mao nga kanang crime is an extraterritorial crime, inyong hibawon ang katong mga crimes nga punished under Title 7. Unsa man ni siya? Katong crimes committed pertains to crimes committed by public officers. Dapat inyo siyang ikwan ha, kanatiman class nga extraterritorial crime siya class kung committed siya in the exercise of their function. So what are these? Direct bribery, qualified bribery, mo ni siya tanan class. So kung dili gali siya performed by the public officers in the exercise of their function class, then you do not apply the extraterritorial application. Okay? So, in his personal capacity, for example, nangawat ang katong public officer, dili siya in the performance of his function, then you do not apply the extraterritorial application. Okay? So, the functions contemplated are those which are under the law to be performed by the public officer in the foreign service of the Philippine government in foreign country. Okay? Paragraph 5, katong commit any of the crimes against national security. So, dapat mahibaw puno class unsa man yung mga crimes against national security under Title 1. So, mo ni siya ang mga crimes.
Kay nga naman class, kung maghisgot kog rebellion, ibutang rebellion committed abroad. Ang rebellion class, while committed abroad class, is not punishable. Nga naman, it is not a crime against national security. Mora man ni sila upat ang crimes against national security. Treason, conspiracy and proposal to commit treason, misprision of treason, espionage. Crimes against the law of nations, inciting to war, violation of neutrality, correspondence with hostile country, flight to enemy's country, piracy, mutiny. So, mura man ni siya ang mga crimes defined under Title 1. So, kaning mga crimes, if committed abroad, then you apply the extraterritorial application, meaning covered siya sa atong Philippine criminal law. Pero kung wala ani ni ang mga crimes nga na-define under Title 1, kung committed abroad na siya class, dili punishable. Okay? Kay dili na siya gitawag og extraterritorial crime. You have to understand class nga terrorism class is now classified as a crime against national security and the law of nations. You have to refer to RA 9372 or the Human Security Act of 2007, defining terrorism as a crime against national security. Meaning, kung ikaw, Mr. X, ning adto ka abroad, unya ning commit kag terorismo against sa Pilipinas, bisan pag abroad na siya gi-commit class because it is already a crime against kanang the law of nations, you are punishable under the Philippine criminal law. Okay? So, we go to the prospectivity principle. Ang katong prospectivity ninyo class, kay bao naman mong after the penal law siya, di ba? Kung na effective siya January 1, 2022, after ang mga prospective kanang moving forward ang atong application, exception to the prospectivity principle katong atong kuan ganina, katong in favor of the accused, na mga exception katong inapplicable siya, expressly made inapplicable, or habitual criminal siya. Okay? So, you already learned this class. Ang theories of criminal law, you have to read that sa inyuhang kuan, sa inyuhang libro na tay gitawag utilitarian theory, classical theory, positivist theory, eclectic theory. The revised penal code, you have to take note today, follows the mixed or eclectic philosophy. So class, you have to kanang go back to your kaning book kay naa dito tanan ninyo nga dapat nga ma-learn sa chapter 1. Okay, we will proceed to chapter 2.